karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Daon sa mga si Iyas. Ni anang sumatug sa sopa sa sala. Ayesa. Ayesa. Ninanok man siya maayo. Kuhaan ko siya picture, be. Nga nakatug. Ayesa. I love you. Ayesa. Walang kamay bahaw sa akong kibati para ni mo. Kanusama ka makakita na ako. Oh. Shh. Shh. Katubog balik. Katubog, Ayesa. Ayaw ka bala ka. Bantayan ta ka. Dili ko musugod ng pasakitan ka ni Kuya Hans. Good morning. Ay, hala. Uy, ni adi ko makatug sa sofa. Oh, wala di ka pukawa kay nainanong kay kagmayo gabi. Sa sunod, dili na ka matug din sa sofa. Ha? Nga naman. Kung sakon tagtulisan, ikaw gyud ang unang mapusilan. Hala, magluto pa mari ko pamahaw. Kaligo una, iya ko na bahala sa kusina. Kamao di kang muluto. Gituduan ko sa akong mama bisan bata pa ko sa pagpaluto. Wow, kabuotan din si mong mama, no? Uy, buutan kasi siya. Pero sige na, kaligo na. Salamat. Sige, dali na ko maligo, ha? Oy, hala, Dongkin. Anong ikaw may nagluto din Hain ba sa Ayisa? Na ako sa mood karon nga magluto nang. Tabangan na lang ta ka. Ayaw na lang ng ason. Okay, nagkayuta pa ng kamot ni mo. Aw, kuan manggod ng guna manggod ko sa namatay nga garden sa Loyo Dong ba? Panglimpyo na lang dito nang. Kaya mga na ta karon, totoo. Aw, na sige kod. Kainit. Wow. Sa buhay. Kamot si mong giluto, Kent. Ikaw rin ka maumuluto. Abi ni mo, yabag kay akong damgo gabi ay. Gihagkan ko no kunin mo. Oh. Oh, ay! Huy! Noon sa man ka, ano kipuhian mo ni mo ang baso? Nakalitan lang ko si mong damgo. Lagi, uy. Yabag bito king damgo, ha? Kung sa imong damgo, Aisa? Ay! Good morning, Sir Hans. Kapi ka, sir? Kutawan ti ka, ha? Lingkod lang diha. Kung sa imong damgo, Aisa, ha? Wa pa ko na mo to baga. Ay, kuan, sir, uy. Nagdamgo ko ang gihagkan ko. Ug kinsa may mihawak nimo sa imong damgo? Iring, Sir Hans. Yan mo kapi, sir, oh. May bisita ta karong gabi. Do ka tao. Pag-andam og laming sudan, At sa may gusto ni mo? gamitan ang utok mo. May mo pagdili ng ka manginsulto ya? Okay, Sir Kent, uy. Nahibaw na ko kung ang saya kong lutoon. Kaming duha si Mama ang mangluto. Lami mo sila muluto si Mama og hamonada. Ayos. Ikaw na ipahirunat sa lamisa. Anong gisapot man tong tawhana? Gidugo siguro? Ay, bastos. Napaso ang dila, sir.
Ganun nabuak man ang baso. Akong nabuhian. Ako na ng bayran. Huwag nga mulaban man ka ni Kent. Ha? Nakakita ko nga siya ang nakabuak ng baso. Pero nga mulaban man ka niya. Si Kent ang nakabuak sa baso. Unya iki mo bayad? Kuan. Dili ko mong bayad kay si Kent man ang nakabuak. Pagkanoon ko nimo o di? Ay, pakanon, sir, uy. Magsukad na ko. Ay, gagang. Ay, dong. Ano, oy? Nakasa si Ayisa ni mo, dong, mauna suko ka. Pastilan, ikaw nalay sabot anang akong anak, dong. Liwat na nako, pataka nagsulti. Nya danghag pagyod. Nga nung tabunan man niya si Kuya Hans. Ha? Imong Kuya Hans di ay ang imong kontra. Ganun si Kent man ang nagluto. Ganun di man ikaw. Dugay ko nakamata, Sir God. Sorry, ha. Anong dugay man ka nakatog? Kuan. Naam ko gihuna-huna. Huwag kung sa may imong gihuna-huna. Ikaw. Huwag kung sa may imong gihuna-huna na ako. Kuan. Kana. Gitungo ko nimo? Hoy! Ba ini, ay. Ayaw sa pagsulti, ano, sir, uy. Dili na ko batasan nga manunglo og taon, no? Saan lagi imong gihuna-huna na ako, ha? Kuan. Naguna-una lang ko ba? Nga kung dili pa ka magmugot pirmi. Masamot ang takagagwapo. Giulo-uluhan ko nimo? Wa, Sir Hans, uy. Tinuod mo na kong gisulti, good. Gwapo man ka kung dili ka magmugot. Wala ang ano na ingon ani man ka akong naong. Ha? Tungod na ako. Kay... Kay unsa? Kay nawa si Kara tungod na ako. Timan ina, dili ka makakita nga makatawa ko. Kigipatay mo ang babae nga makapakatawa na ako. Biyain ako din eh. Sir Hans. Mahal, gwapa man di ka kung nababae pa ka? Ikaw ah. Pugi kong kabuangan. Kabagay na yung make-up na ako. Ikaw man si... Darna! Ikaw ko na, be. Ikaw ko na isinggit og Darna, be. Ay, nagugong kabuangin? Oy, sige na ba? Ingdang Darna! Darna! Kara, tibiglaw na kayo ko nimo. Hello, Hans. Nga nang gipaan mo kunin mo sa imong office? Hello? Huy, Hans. Ato tama ni hapon sabay. Tinuod ka? Pwede mo uban si James? Naibaw na ka. Ako siyang driver. Pao ba na? Ma, tilawin na ng sinigang. Lami na, lami. Sige. I-arrange na to ang lamisa, ma, kay nana to sila karon. Kisa man ang bisita nga giingon ni Sir Hans. Na, di na lang tamutana, anak, maoy. Bawal mangutana. Aw, mao ba? Kabisi na ko din yun Maabot na magulo niya ang mga bisita. Naiba ka kung kinsa ang bisita ni Kuya Hans ni mo, Kent? Dili na masulti na ako. Okay na ka, Dong Kent? Wa na ka sa putas imong Kuya Hans? Okay na ko nang. Aw, Sige. Adoon ako sa kwarto. unsa man daay na silang duha? Di na sila suod? Ambot lang kaha sa una. Sawa pa ko mo abot. Kung suod ba na sila. Pero, karon nga ni anak ko. Magsigim na sa naglalis, maoy. Unsa man sa ilang lalisan? Ako. Unsa? Ikaw yun? Ay, naunsa man ang pad ni mo ay isaw eh. Nganong kagugtan man yung kas mga lalaki? Agoy. Pero anang duha ka magsuon? Kisa may ganahan ni mo nila? Ano sang ganahan na ba, ma? Ay, ganahan ni mong masuod, good.
Kuan, suot ng miniken. Pinangga ko niya. Aw, kung manguyab ni Musket, sugta. Kay dato man na sila. Mama sa doy. Pero, maluoy ko ni Sir Hans, ma. Unsa? Maluoy kas maldito? Uy, kapiligro. Ha? Ni ano siya? Yan na ang bisita. Oh, siya? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!